pinangga kong nasud, Pilipinas. Sa nagtumpawak nga mga kalanggaman, napadpad ang punay sa usa ka salan. Ang punay nga nag-asdang sakitid namong panghuna-huna. Kansang nagpatinaw karamo mahitungod sa kung unsa ang balak. Ikaw ang mantika sa mainit nga kaha, nga nagpakita sa kainit sa gugma, nga susama sa usa ka pamilya. Ang amahan nga nagtudlo sa mayong pamatasan, ug ang kamagwangan nga nahimong maayong ihimplo dinhi kanamo. Ang mga gipang sawan nga mga hudyaka o kalagot, tipik na niining kinabuhi. Ang mga lanog nga singgit nga kansang nagpalagot kanimo, o ang mga pasiaw sa usag-usa nga nagpalig-on sa atong relasyon. Mapasalamaton gayud kami sa punay nga nasaad kanamo. Bisan pa man sa uyamot nga takna nga gigahin mo diri kanamo, ang imong panagway giburda na niining among tagsatagsang kasing-kasing. Ni sa paglabay man niining panahuna, magpabilin kang mantika sa among kaha. Og hinaot nga kining tanan imong himuong hinagiban, aron magmalampuson ka sa imong kaugmaon. Og ang masulubong kagabion, ang mga mapangingganyo nga mga iwag nga giubanan sa katahom sa bulan. Mga taong nagpaharuhay sa matugnaw kagabion, ubos sa pino ug maputi nga mga balas. Mga kabatanunan nagkupot og silpon sa walang bahin, samtang gipaabot ang pagtaob sa dagat. Mga kabataan malipayon nagpatid-patid sa bula sa baybayon. Mga magtiayon nagbaktas ubos sa bulan, apan masulub o kasing-kasing ang mipadayon tungod og alang. Kay nakita ko pag-usap kung suod nga higala nga dugay ko nang wala hikita karong panahuna. Idol Ludi, maayong hapon ka natong tanan. Please like and subscribe my YouTube